sa tanang mga manlulunda. So inaana ang bigatin san ang anak sa amahan ipagsimba sa mga manlulunda. Arita, ibalik na to ni angkon nga ako mao si Kristo. Wala man lagi simbaha sa mga manlulunda. Wa ko'y sulti sa gikan sa amahan nga kana si Abuloy simbaha o simbahan ninyo mga manlulunda, wa gyud nakasulat. So muna no nga ato lang ipaklaro ang anak nga walay lain nga simbahon o ang manlunda gisugo sa amahan nga ipasimba. Oh, ingon anak mga igsoon. Magmantala amahan niini sa iyang anak. So ang amahan, ang Dios amahan nato wa gyud nagmantala na niingon diya sa Davao nga ako mao si Kristo. Wa gyud nagmantala ang amahan niya na. Atong basahon og una kining Psalm nga igsoon. Sumala diya sa chapter 2 verse 7.